itugot. Ako tawag si Nimya. Ano pangutanon? Okay ni mo? Oh? Nganong sinimya pamanggit ko ya? Nga naaman si Manong Imon. Mahimo naman kontakon siya. Okay. To play safe, ikaw na lang tawag. O diretsuhan na lang na si Nimya aron ka mahimutan. Hey, Sige na. Go ahead. unya na ginahan ko. Tanawa ka ra. Show your concern. Parang concern, daanan ako kuya. Pero ako sa naon. Una-unaon sa nako kung unsaon ako sa pag-intra nga dili ko masango. Unya, sinimya ang mamadakan sa kasuko atong iyang agawon nga kuang gulon. Kay batasan itong Carla. Kung sa puton to siya, dili to mo respeto ni bisan kinsa nga naas iyang palibot. Kana, basta atol kong atakihon na siya sa iyang sapot. Iya ginang iamong. So, pagkadimalas nga siya nahimo inansi mong anak. Kung ikabalik pa lang ang nangagi, ako ginunta siyang pugson sa paggamit o panagang. Ano? Musugot sa liay. Mapugo siya. Kaysa, dili na ko siya hilabtan. Oo? Ano? Imo kong inon nga mas aggressive tayo si Carla kay nimo? Di ba dahi? Obvious? Pero, di na ta mag-isgot anang timaha ko ya. Upaway siya ko kay, murag, labad na akong Uy, inom dali tambal kung imo mabantayan nga lain na na. Ay, kumpiyansa. Stay handsome and healthy all the time, okay? Okay? Kay, oras na imong puhunan. Kinsa na? Ako, ma'am. Ano problema? Naghatod lang ko ining gatas, ma'am. Ambi. Oh, Bangon kagayong dako ni Biyana eh. bitaw, eh. Kung nakatiming palagig sang tulon sa utok ning iyang mga sako, na, ambot lang, kung unsay puruhan na niya, magkabikos-bikos lagi nagdagan siyang kinabuhi lagi. Moingon siya, nga dili siya mahadlok, kay naa siya daghang kaayong sapi, o pwede siya mapalit og bisag pila ka buok katabang kung iyang gustohon. Anya, makasiguro di siya sa tanan nga makuha niya, muduko lang magpa-out kung iyang sika-sikaan. Ay, isuod di siyang sako. Nga ilubong nga buhi. Na, mo ginay akong gipahadlokan nga mahitabo. Kung pananglit, magpadata sa atong kalagot ug ato siyang biyaan. Kanang utangon lang siya niya sa hari sa way igong hinungdan. Ay, luoy-uy. Og mas labing makaluluoy ang bata kung mawad-an sa iyang inahan. Mas labaw yung makaluluoy kung hangtod ang bata. Iya mong pag siya nagpatunog kalagot niya nga katabang. Ay, maulagi uy. Karong panahon na, dili na baya sayo ng pagpangitag mga katabang at tinuod yun nga kasalikan. Og naagi kahadlok sa Ginoo. Nagpasa na mga taong dautan karong panahon na uy. Maglisod na gani as pag-identify kung kinsa gipuutan o kinsay dili. Kinsay mahadlokon sa Ginoo o kinsay dili. Mawagin. Kana si Ma'am Carla, di ginaangay magpatakal ang kuha ng mga tao. Ingon ana nga, nailhan na ba siya nga kwartahan kayo? Biligro man gani nga interesa na siya. Dili siya makalikaya na. Mao kinahanglan nga magmatngon di siya sa pagpangitag ipuli nato. Kung pananglit, iya man tangwadon siyang kinabuhi. O sa may rason nga wadang tamos akong kinabuhi, Imon? Ma'am. Ay, Ako na yung gulisgutan? oo ma'am. Ako ang kong giinan si Tiyo. Kung pananglit, masako ka na mo. Nga, makauna-una ka nga imuming wadon sa imong kinabuhi. Akong gipanginaot nga, magkatumong lang yun kag mga tao nga tarong ba, nga gusto nimong ipuli sa among dapit. Nga nung ako magyong labdo ng akong onemya, nga proven naman akong inyong pagkakasalikan. Mag-abot man ang langit o kyuta, dili ta magbuwag.
O sige may mong reaksyon ni Carla. Kung pakalitan ko sa nagduaw sa bago nilang gipuyan karon. Oy, no. You're adding insult to injury sa gusto ni mo buhaton. Og may tabo. Dadahan niya sa manong imon og sinimya. Nga mao'y nagiyan ako aron makaabot sa iyang napit. Nga giisip niya karon nga usa ka paraiso. Ingon gid siya anak ka negative thinker? Huwag gini kita diha. Niya bisag gamay na lang paglaom para makaingon ta nga makita raw niya nato ang usa ka kausaban na maghatag nimog kalipay sa umaabot nga panahon. Mahimog gud ta mo nga perfect pair. Perfect combination. PC. Kasabot ka PC? Unsa na kaya? Asa pisa? Perfect combination. Ah, Kung makasakay lang gid ta si Carla sa imong kinaiya. Unsa? kun makatudlo ang unta siya nako. Kung unsa gi tinuod nga gugma kuya. Kini pa matingali wahi ang tanan, dili ba? Dasig. Dasig brad. Dili pa wahi ang tanan. Kung pananglit imo makita og masiguro gyud nga natuluan ka unya niya kung unsa ang tinuod nga gugma. Willing ka na ba nga mupakasal niya? Unsa man niya mahitabo ni niya kung pakasalan nimo si Carla? Laing pagbati na sa niya ang imong mapasakitan, di ba? To the rescue na dayon ka. Unsa? Tanong kag dito, unsa to? To the rescue na dayon ka. Ay, yamat po ni istoryahay noon. That is the time for you to shine. Kung mawini mo ang simpati ni Nimya, dili ba? Dili ka na unya maglisod sa pag-speaker. Aron bakat-on ka niya. Dili ba? Kuya, Bawas tinuod ay. na ikaw ka nga nakaguston kang Nimya. Dong, pangutanan ako ni. What is the difference between nakagusto and nahigugma? Undangon taning istorya ha, uy. Answer me! Na, playing innocent ngay ka, kuya. Magsuod ba yata? Og nahibaw kay kong marukoy kay ka. Ma'am? Okay ra ka? Dili. May problema ba? Nahinumdum lang ko sa amahan ng bata. Wa gid siya concern sa umaabot niyang anak. Ug labaw sa tanan. He took my love for granted. Okay ra ba? Mangutan ako, ma'am. Shoot. Do you love the father of your son? I do. But it's too late nga ako nang na-realize. Pero, itugod sa kayon nga magkatagpo pag-usap ang inyong mga tunog. And he will ask you to give him another chance para matibok pag-usap ang inyong relasyon. Willing ka ba nga i-grant ang iyong pangayoon? Depende sa mood. Meaning, kung akong makita nga kinasing-kasing gud ang iyang tumom, why not? Pero kinahanglan nga iyan ang buhaton before the day nga layo pa kong mga anak. Dili kay na pa siya magpakita kung man ako pakatawa ang among anak. Karong mga adlaw, hangtod sa adlaw nga pakatawon na akong iyang anak. Nemia, gikinahanglan na akong iyang presensya para makuha-kuhaan ang iyang bation akong kasakit kung mag-labor na ko. Tungod kay naa siyang muam-am. Naa siya nga, puno sa kahinam nga magpaabot nga, makakita na sa kanindot sa kaliputan ng iyang anak. Labaw sa tanan.
Naa siya nga andam ang kamot sa pagperma. Nga siya ang amahan sa ipagkataho kong anak. Ato nang iampo, mama. What? Ngano? Gidungo ka ba sa diyang giampo ni Ginoo? Nga ipalayo sa kadautan ng imong pamilya? Oh, dili man nato kalauman sa tanang higayot ng pagpunay og ampo niya. Pero, mutuo ka nga doon nagirason ang Ginoo kung nga nung usahay. Dili niya ihatag ang atong pangayoon. Dili ko gusto muna ako na niya. Para na ako. Gitugkad lang sa tingali sa Ginoo kung unsagit kalikon sa atong pagsalig sa iyang kakumaw. Ay ako sultihian na, oy. Basta lagi. Sud ining mga adlaw. Kung dili man gani siya mo pakita na ako, inyong makita ko noon sa tinuod nga kolor ni Carla. Ha? Wa ko makauyon sa iyang gisulti, tiyo. Maong pangandam. Ha? Kung magkinaon sa gani, ato siyang biyaan. Biyaan nga di sa babaon. Di man tanggali na makatarungan nun. Ha? Wa ko makauyon sa iyang gisulti, tiyo. Maong pangandam. Ha? Kung magkinaon sa gani, ato siyang biyaan. Biyaan nga di sa babaon. Di man tanggali na makatarungan nun. Oo. Dili man sa ko ingrata nga pagkatao, tiyo. Di ako sa husto nga panghuna-huna sa diyang giluwas ni Ma'am Carla si Mama. Nagkalabang naman unta to sa krisis. Ang disgrasya sa daan man ang hinungdan nga nawa sila. Nawa sa hustong oras. Ay, dili gina na ako pwedeng kalimtan mintras may kinabuhi pa ko. Maong kun mobiya man gani ko ni Ma'am Carla. Kanang doon na di ko'y bugat nga rason. Kanang makatarunganon nga rason. Anak yun. Di may mo nga mori atong kwintahon ang sayop ngayang nahimo diyan imo. Kinahanglan nga imo sa yung kwintahon ang kaayo ngayang gihatag nimo. Gusto ka, Tiyo. Maong kutob sa mahimo. Bisag naagay panahon nga, maitok na ko anang iyang kinaiya. Pero mo pasuwabi gud ang kaikog. Kung may numdum na ko nga, dako siya gikatampo nga naayo si Mama siyang sakit. Utong ta, mintas madaa pa. Ma'am? Mamusay mo kibati? Kalaay, Na-miss ni mo ang... tanan. Tanan ako kibuhat ka ni Adto. Such as going out with friends nga makasakay sa kung gustong buhaton. Basta tanan. Pero lately, naingon na hinuon kong piniriso tungod ining anak sa bisit nga niya sa kuntiyan. Daghan ang nausab. Kausaban nga makalakot, inay makapahimuot. Kay niya, natanggong ko din hisbay, kay nahadlok nga makita sa mga friends, mga tag-as kay regard sa ilang kaugalingon. Kinsa taas at kayo pag-ila sa kong pagkatao. Namiya, dili ko gustong katawan. Sagdi lang. Pila ka buwan na lang gikan karon. Pwede na niyo kang makabalik sa naanda ni mong routine and enjoy life to the fullest. Gusto kong laag. Then go. Hoy, dili ko mahimong mulupad, no, kunwa ka. Maong andam diha. Og ing natong daan ng imong uyuan nga manggawas ta, kay atong hinginan ang gibati na kong kalaay.
Gusto kong masayaw. Oh? Nakasiguro ka? Wa pa ka makakita na kung misayaw unsa no? Karon, makaingon gid kag. Mao ni Carla, ha? Mientras makaya pas lawas, mukundat ta. Disko ta. Hey, what a coincidence. Is Ayaw ko ina nga wa ka makailangan ng Miki atong sayaw. Sila na. Oh yes! Ang imong mga minahal sa kinabuhi. Nga imo siyang gimahal. Ha? Awa na. Ako na siya gihinay-hinay ug abog palayo sa kong kasing-kasing. Nik-nik mo, kuya. Nik-nik. Nak-nak. Wow na wow. Duta din mo sayaw ni Nimya, no? Graceful kayo. No? Walang mo angay siya nga. Nimya man siya niya. Ta dapat grace. Graceful, oh? Lami ang gakson, eh. Luminaw ko, Nya, sa may plano diya. Nothing. Nothing. Gawas nga. We'll just sit her. Unya, enjoy looking at those beautiful creatures. Yang murag, mga wating na putos kanindot nilang mo ikid-igid. Grabe alaw, may. Ya, wa ka matintal diha bisag gamay aron suwaya ni Mugduol ang imong ex. Para ba nga pangmustahon siya. Pero wait. Di ba mabdo siya ingon ka? Di man lagi mailhan. Tanaw wala gulo pihok na lagi kinagtiyan. Nakikita kabaya ni Carla kani adto. Kung unsar sa irakos lawas, sa wa pa mo mabdos. Body conscious ba yan, mong di gyud ka makakitag. Bilbil anak kani adto. Oh, yes. Tinuod bitaw na. What the fuck did DJs Ito kung actually do? nagpanakla ko dihang ikaw pag ginakatag-iyan niya. Wata na lang. Nya, makapanganak na. Unya, sawa. Gago ka? Gago ay. What the fuck did DJs actually do? What the buttons doing? Okay ka lang? Ooy. Enjoy gid kaayo ko sa atong. Hey. Am I dreaming? Ha? Ganihan na sila diha? Kinsa man? Oh, hala! Sila man lagi na. Nagdisco sa di ay sila. Kagwapo ni Reeves. Misabot siya kagwapo ron, di pa niya? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Wait. Ma'am? Timing. Ha? Nakikita ka ng tisoy nga nagpaingon din, he? Ako ng friend. Tanaw na to kung sa'y mahimong reaksyon ni Reeves kung amo siyang at tubangon nagsayaw. Tol, kinsa man na. Uy, di mo na makuha ang tawa na. Pero tingali nang gikauban ganina, uy. Pero unsa kay giati man anak ganina? Mao nga karon patang makakita gabi pare sa isang sayaw ni Nimya. Dalingaw mo sa tabi gud. Ay pagatong gituol ganina. Piskat ng babayana. Saan na ya? Pag-ungkap lang. Gara-gara man yung gagang dako. Mikiat mo na siya bayo nga. Mabdos ko na siya. Ayay. Ayay. Tawa, oh. Siga na kay mata ni mo. Nga mo react man ka. Unsa may sakit sa imong tiyan kung mag-unsa na siya din ha. Nga, wa man kay paki niya, di ba? Ayay. Kayanos buang nga. Wikap-hikap ni Kara. Ayaw kayo mo aksyon kag barubaya. Ayaw ha. Unsa man gaoy? Ayaw, kayo panghilabot. Ha? Tanaw lang diha. Pero, kung dili ka makaantos sa imong nakita, then, let's go home and sleep. Ayaw sa. Nga naman. Makikistorya ko ng tanahan nga tao. Ay, ayaw. Kalma lang.
kalma lang. Pasag dilaw na sila, tol. Kaya wa man ang hilabot nimo. Pero kung naibog ka sa ilang pagsayaw-sayaw din ha, pulihi eh. Kung magpahuway ng tao nga nakigparis niya. Ha? Ay lag-apil-apil sa isina. Di maayo, tol. Magklaruhay ta. Nagsilos ka? Oh. Ha. Ubanis ako ka dito sa gawas, be. Nga naman. Hindi pwede ikaw lang. Kuyogi ko. Thank you, Rob. Next time, chat ka ni mo, ha? Kuya, get mamalik din, he. Thank you. Okay, Roy. Abin mo, lipay kayo nga nagkakita to. Excuse, ha? Go ahead, lover boy. Hala, hain na sila, ma'am. Nangawa magkalit sila sa Sir James ug Sir Reeves. Hain naman tong duha. Ganong ni aman tas parking lot. Kay mamauli na. Nga naman. Sa imong mood karon dili mayo nga magdugay ta dinhi. Mintras wa pay nahitabo mamauli ta. Maong sakay na. Kuya, time pa sa. Sakay na, please. Kalit lagi na ang magawang og manghod, no? Doon na kasali ka date? Di gyud ko makatubag anak, ma'am, kay wa man gyud ko'y nasigpat ang babae sa ilang duol. Ma'am? Dili siya makalimot na ako, Namya. Si Kinsa? Sir Reeves. Wa siya mahimuot siyang nakita. Lain ka siyang tinanawan ni Rob ganiha nga nakiksayaw na ako. Ay, nalingaw ko. Ganahan ko. Ma'am, Nagsalo siya ni Rob, Namya. nagselos? So, nagpasabot nga, love ka niya, ma'am. Unsa? Ay dala ko paglimod kay indabag ka na. Dakpa na ka. Maong ingnon ta ka nga mintras may panahon pa nga mahilot mong duha, ayaw nag-usiki. Lihok, mintras wa pa mataw ang inyong anak. Unsa? Ay dala ko paglimod kay indabag ka na. Dakpa na ka. Maong ingnon ta ka nga mintras may panahon pa nga mahilot mong duha, ayaw nag-usiki. Lihok, mintras wa pa mataw ang inyong anak. Pangitag paagi nga mapatsap mo. Over my dead body. Hoy, Abi ni mo, kuya. Kung paminaon og tumanon ta ka. Tumanan ti ka. Sa gusto mong mahitabo, kuya. Tabla rin yung imo kong gipakouts akong lubnganan. Ribs. Once is enough. Gani, dili kay kausa lang. Kaduha or katulor ka na ako, gihata ka gigayon skala. Pero mi ko siyang gihata ka gigayon. Ba't iyan ang gi-ignore ang akong effort na mahimong nindot ang ending sa mong panag-uman? Wa di ko makasabot sa kila iyan ang babayhana. Maong dili na sad makatrunganon. Sa akong side nga, mauna lang yoy muutong sa pag-antos, oy. That's unfair. Why should I be afraid na magtangan og usa ka babae? Nga, imposible kay kuya. Kaya may dagan pang tarong diha nga atong kapilian. Ganong ako magyong isugal nga akong pagbati sa usa ka unreasonable nga uyab. Tungod lang kay naami anak. Digi ko pulas pagbalik-balik og ingon anak kuya. Nga musulti gyud ko nimo nga ang anak mangita ra nag-amahan idi ko. Tiis ki. Si Tiski. Ay, Ikaw ba? okay, tarong kuya. Malagi, ato lang na ilikoy ba?
Kay murag lisod kayo magiglalis pag kining taong bright pa? Maong pagpakahilom na lang, kuya. Okay lagi, okay na, okay na. Ug ikaw sad, ayaw panghilabot kung maunsa si Carla. Ug unsa iyang buhaton o maunsa may mahitabo niya. Ay pagpanghilabot, ha? Bisag kapila pa to magpasaan og daghang laki. Takuman na lang ang baba nimo. Ay na pagkomento, ha? Aron dili makaingon ang maminaw nimo nga pabiya-biya ka unya magsilos pa di ka kung kuhaan kag ikapuli. It doesn't make sense, oy. So, shut up na. Okay? So, ato na i-close nining tungura ang sugilano ninyong duha ni Carla. Og i-focus na ang imong attention ngadto ni Nimya. Is that clear? Oh, padre. Clear pa sa tinaw nga tubig. Ma'am, pila na ganit ang kabuhan ng imong tiyan? Hapit na mo 7 months. What? Klaro diha, ma'am, uy. Nemya, mutuo kag sa dili sa akong gisulti. I don't give a damn. Nga ba oray, oy? Unsa may mawa na akong dili ka mutuo? Makuhaan ba kog usa ka piraso? Ay lag kasuko, ma'am. Wagit ko masuko. Kay dili man ko katukog utok. Nagpataka lang kasuko sa way igong hinungdan. Di man ko amaw, Nemya. Lisod man kong tuhuan nga mupito na di ay nakabuhan hapit. Murag yung kagli mabdos, ma'am. Kamay lagi kayo mong tiyan. Mao tingali hinungdan nga ganiha dito sa diskuhan ang mga laki nga dias palibot og igo lang nananaw sa pagsayaw. Murag yung nagpanilap nga nagtanaw nimo nga graceful ka ikang muda og hiyod-hiyod. Di lang gitingali ka tiyanon no. Para sa ubang mga babae diha ba nga nagsabak nga klaro na gid kaayo nga ilang tiyan. Makita na gid nga hapit na sila mahimong inahan. Pero ikaw, lahi. Mao ganing wa gid ko makatuo nga makahimo pa di ka sa pagkiat. Ug mo nay nakaingon nga napansin ni Reeves nga dili pa day unta niya angay biyaan, kundi pakaslan. Look, speaking of kasal, ma'am, kung ikay ako pangutanon, asa ka man gid mo pili? Sa magpakasal gyud o mag-live-in lang? Sa kasal, uy. Paminaw ha? Di man ko buringok nga atugit ko mo pabor sa pag-live-in lang. Kay naliwat lang yung tingali ko sa akong inahan nga nagtamod gyud sa pagka-Kristiyanos. Og ingon man, naghatag lang gyud kog bilis sa akong pagka-Pilipina. Yeah, aware ko sa ilang giingon og pagtuo sa natawsod nining bag-ong henerasyon karon ha. Nagsunod ko sa lihok sa mga babae nga moderna. May adapt sad. Pero bisan pa man ni ana, naglaban paghihapon ko sa akong pagka-Pilipina. Og sa pagkatinuod nga Kristiyano. Nasayop lang yun ko. Kaya wag yun ako kapangandami ang akong pagtugyan sa akong pagkapapay sa tao nga wa di ay maghatag na kong tinuod nga bili. Maong, damn him. Hello? Manong, Reeves ni. Sir. Basta naman ka. Sinimya. Happy ra ba mo diha? O ba ni Carla? Muingon lang kung okay na sir kay. Amo ramang mahuhuy si Ma'am Carla. Ambot lagag at akiyon na siyang sapot ron. Mao ba yan ay pirmi na kong giyon na una? Ay, gisayangan gid kay ko. Sa may barog na unta nga rest house dito sa mountainside. Nga mao gyud tay plano nga idiligar to ninyo ni Nimya nako. Pero ay pakyas man noon. Napapas sa walang damha. Oo. Napaman ang yuta kay ang structure man ko ba.
Pero dili sad pwede nga isugal na ko ang inyong mga kinabuhi ditong dapita manong. Once na ito po, nga trahedya, nga kung mahimduman, manlimpahot yun ang imong mga balibo. Tinuod ka, sir. Maong, pasensya lang una sa nahunlag ka plano. Kay, panigulo na ko ninyo nga kung makakita lang kong laing nindot nga lugar ka ng safety gid ba? Pabarugon yun ako ang laing dream house para dili mo mahimong makaluluoy ug madamlag ni Nimya manong. Oh, kalimti na, sir, eh. Ayaw naglabday mong para na mo nga laing tao, eh. Wa na mo manong isipan ako nga laing tao. Kamo ni Nimya. Ako na mong giisip ni Kuya nga kabahin sa among pamilya. Well, too good nga okay dahi ang inyong relasyon ni Carla. Oo, okay na, sir. Wa pa man mulihok ang iyang buliboy air. Manong, may lain di ko ipangutana. May lain na bang magduawa ni Carla dito sa ilang panimay? Atong adlaw nga wa na kong magpakita niya? Sa klarong pangutana manong, wa ba siya laing uyab karong bago? Kinsa naman siya nag-iring-iring na niya karon? Kataligong nakakita, iilis na ako. Wa man, sir. Naramgin ko permi dito siyang bahay ug anang among gisakan karon sa among pagbakasyon. Pero, wa gyud ko mahinomdom sukat nga naay laing laki nga nimisita na niya. Ug dili sad ko makaingon nga sa gawa sila magtagbo-tagbo. Kay kada lakawan na niya karong panahon na, sir. Sugad atong wa na ka magpakita. Magbag-uyog magin na siya ni Nimya. Kanunay magin niyang itangkil si Nimya siyang kilid. Butang nga nalipay sad ko kay ako na siguro nga okay ang relasyon nilang duha ni Nimya. Isip amo og katabang. Nagasinabot ra. Sige manong. Sa pagkaron, para na kong tuyo ha. Nangubos na lang ko ninyo ni Nimya. Manghinaot ko nga, magpadayon mong okay. Nga walang yun tayo mga kakulian nga bahitabo. Nga magkaguba sa inyong panaguban. Dili magid na to may bawaan ang panahon, sir, no? Ako? Ikaw mismo, sir, nasuhito na mas pagkatao ug batasan na ng akong agaon. Mukalitan siya kalami. Kay may pagkakurto sa lagi sa kutok. Subang-subang mas ang iyang kayo. Mas naglabi man ko nagkahanggawa na niya. Pero, wa man kumadlo ka na niya, sir. Kay sugad nga miabot si Nimya sa iyang kinabuhi. Ibati ko kaligon, oy. Ganyan magpanaganda magkugtubagan na niya, sir. Bisag nakos katarungan. Pero sugad nga nakadungo ko nga giatraka sa siya ni Nimya. Di ako makabaton og kaisog sa pagbuhi. Og panaad sa akong kagalingon nga basta musipya si ma'am anang iyang kinaiya, then maigo ko, sir. Moderitso kong biya, oy, sa way pagpananghit. Og dili na gyud ko mobalik pa. Hasta si Nimya man eh. Pausa na yung plano. Oo. Iya maganing plano og gisulti din ako, sir. Di ba ako ng nobody's perfect, sir? Naamagin na, di ba? Kung si Ma'am Carla doon ay kahuyang, maura mi, sir. Tungod kay mga tao man may parehas niya. Nasa'y utlanan ng among pailop. Pero sa laing bahin, usag ba ya, sir, kung mawa mispoder ni Ma'am Carla? Kay, in fairness, wag yun may mo reklamo sa paagi sa iyang pagsweldo na mo, sir. Kay galanti man si Ma'am Carla, magamaong magunahuna sa kahago sa iyang mga sakop. Worth it, sir, worth it. Worth it ang iyang hinatagan sa pagbugti sa among serbisyo. O kumpleto ang benepisyo. Diya siya makapunto, sir. Maong usahay gani, sir. Baluad o na mo ang kanong mo kalit isang andar nga iyang pagkakango, eh. O ikaw, sir. Oh, ganun ko manong. Love kay ka ni Ma'am Carla, sir. Maong wagay planong ubalik sa iyang kinabuhi, sir.
Pero, para na ko, sir. Kamugi angay sa usag-usa, sir. Kamu si Carla ang perfect pair. Perfect kombinasyon. Ay. Lihok dayon mintras wa pa mataw ang inyong anak. May problema ba? Nakaready ha? Kanina ra. Bugnaw na imong kape oh. Uy, Murag layo kayang gilaganan sa imong hunahuna kay nalimot ka naman sa pag-inom ni Ana. Nga naman ka? Naunsa ka? Ang imong dagway nagtugan nga you are carrying a heavy burden. Mong, come on, share it. Basi padag ako rin makatabang sa paghatag og sulba ni Ana. What's that? Sa mana? si Carla. Yes? What about her? Forget it. Naumsal may noon eh. Wait. Manong Imon? Si Ma'am Carla, among dito sa ospital. Unsa? Ngano? Asa mong ospitala? Lord, maluoy ka. Ipalayo lang taon sa kadaot si Ma'am Carla o ang iyang anak. Nimyo! Nimyo! Sir, Si Carla! naapa sa emergency room, sir. Yate man sa mga doktor. Ang sumagin na itabo. Ikalit man na siyang pingit sa kasakit sa iyang tiyan. Unya dayon, may mito nga dugo. No. Dili pa ron maong gustong panahon. Aron siya mga anak. Gani, naglakaw ba sa 7 kabuwan ang iyang tiyan? Excuse me. Ay, salamat kay niya si Sir Reeves. Thank you, kit kayo, Lord. You're not feeling well. Ay, Relax. Relax, okay? Sulod ako. ha? Nagkinalang kag tubig. Ma'am, dali na ka dit. Kung nabalaga ka kay tingali, kinahanglanon ka. Ayaw ka balaka. Kay akong tawagan si Reeves, kung ingnon nga siya unay mahibaw nga mo entertain sa sugo. Sugo sa mga doktor. While ikaw, nunot na ako dito sa kantin. Sa dili ka pa matumbal ha kay Leo. Dili man ko doktor pero nahibaw ko nga wa ka sa maayong kondisyon. Ta? Amo man kong laagian si Manong Imon sa gawas. Ako ang tatungkingnan nga pakuyugon din sa sulod sa ospital. Pero nihangyo nga mupaway lang kuno na siya dito sa sakinan kay medyo wasad sa kondisyon. Kay nakalitan ko no siya sa nitabo. Mao nga I advise nga ipa-check sad siya sa doktor. Kay tingali misaka ang BP. Dili ba yung kabaliwad na iyang kondisyon. Kay mag-drive ba siya? Himna ng tubig. Thank you, sir. James na lang. Oh, ha? Pwede? Ayaw ko padungga nga moingon kang di ko sir oy. Kinsara gud ko aro ibuldak ang imongan.
My God. Ganong kinahanglan magyud nga ikumparar ang kahimtang. Kisa pa nato tinuod nga gamhanan dinis kalibutan. Matud pa sa Ginoo, all men are created equal. So huwag ganun tayo usa nga angay nga moingon nga ako dato ug ikaw pobre. Kaysa mga mata sa Diyos, patas ang tanan. Kitang tanan parihara. Kung doon na may angay ni mo nga tahuron o hunahunaon nga mas labaw ni mo og kahimtang, kana mauragid ang Ginoo. Dili ba ni Mia? Mutuo ka ba niya na? Oh, sir. Ikaw na ni Mia. Ha? Kung makamao ka man gani nga mulili sa Bible, inunti ka, ipadayo na. Kay para nako, mas nindot pa na kaysa itutok nimo ang imong mga mata sa mga way hinungdan nga mga talanawon. Ilabi na yan ang mga way ayaw mga post niya ng cellphone sa Facebook. Angayan man di ay kang magpaharit, sir. Ayaw lang ay. Ha? Mutila sa ko kinabuhing minyo ay. Sorry. Nabuhian. Mas mairasad nga imong gibuhian kay sa imong pugan, lisod na. Kana. Ipakatawa lang ka aron sa pagwagtang sa tensyon nga imong gibati. May miingon na ba nimo nga gwapa ka? Ikaw pa tingali kung wa ka masayop, sir. Nanasa ng share nimo. Ay, padugay ana. Mas-share ko gikuron diri sa akong gilingkuran. Lisod yun dito ko na ko pangan? Of course not. Pero, dili lang sayon buhaton. Ano man? Ano sa mga mga barriers? Wa good unta. Kay, balikan na to imong giingon nga, all men are created equal. Mao gani. Unya, ganong Maulay natin suksa kong utok na mga pobre. Kay mausay gitudlo sa among mga ginikanan. Nga lahat yun ang dato o pobre, sir. Pero, sa kumpahin, hinay-hina na akong gilangkat sa akong huna-huna. langkat. Kalawom sa nimog termino nga gamit ay gilangkat. Gilangkat mong yun. Sakit ng langkaton ta sa una sa itong gimahalon sa no. Uy, miyembro ka sa mga desperado, sir? Kaloy sa Ginoo. Wa pa gid taon day. Kay wa pa magkusukan pagkasugat og babae nga maghatag nako og frustration. Oh, nindutan no? Sa ato pa, buutan kayo ang imong girl karon, sir. Swerte ka. Lahit ni Sir Reeves. Wa pa gid taon ko girl. Tell it to the Marines. Well, nagtugan ko sa tinuod. Pero dili nimo madawat, then dili na sa ko makiglalis kay wa masay lami nga lalisa na. Arita sa imong agawon. Abi nimo. Ang iyang kiat sa miaging gabi may gituhuan ako nga nakaingon ang iyang sitwasyon karon. Mamalik na ta dito doon sa emergency room, sir, na aron may bautag na unsa na si Ma'am Carla. Relax. Relax? Oh yes. Kaya ang imong Ma'am Carla is out of danger now and so with a child in her womb. Wala gitext ni Reeves na ako ganina. Salamat. Salamat nga imong gidungog ang akong pag-ampo, Lord. Thank you. Uy, ano sentimental man? Mihilak na lagi ka. E dalipay man ko sa imong gibalitas. Oh, kuya, nga luwas na si Ma'am Carla. Giahak. Uy, Nalipay naman ang tako kay napandol ka sa pag-ingon nimo nga sir. Unta. Kay na silang nimo. Pero gilisa masan nimo labing bugat nga pagtahod kay kuya naman hinuon. Tiguang na likog now.
Di, uy. Di man good. Hahay. Kisa may nag-ingon ana, kaya akong sumbagon. O di, sumbagang imong kaugalingon. Ha? Sir ba? Sir, uy. Mura masali kag plakang buak. Sige, balik-balik. Ay. Gusto na, Jaime. Butang eh. Ay, ilan. Ato na ta, sir, uy. Please, hatagi sa ko kagayon para akong wado ng akong pagtahot ni mo, ha? Okay? Pero, ayaw lang sa akong dali-dali, ah. Kaya wa mo ko kumataw nga way batasan o way tahod, good. Hugot bayag yung gitudlo ni Papa ug Mama namo. Nga kinahanglan, nga tahuron gyud ang mga maguwang ninyo og edad. Ay, sus. Gamay ra magul ang kuan kon. Ang akong pagkamaguwang nimo. Duha ka tuig ra gud ang among gap ni Ribs. Unya na lang nato sumpayan ni Tima, sir, ha? Bahala ka diha kay mag-sir lagi sa gyugo ni mo ron. Dili bitaw na magkapatiguang ni mo dali. Tana, please, kay wala imo bantay ni Ma'am Carla. As of now, your service is not needed sa imong amo, my dear. Ha? Kay ingon si Ribs nga siya ang mangunay sa pag-atiman sa imong agawon. Hampog ay. What? Kay nga no? Doon na naday ko igipanghambog nimo? Miingon na baday ko nga pakaslan ta ka? DDXD. And ayan guys, dungan na to ang part 8 sa nga drama. Ikaw ang gamot, ko ang punuan. Og atong nadunggan guys, no? Nagputos pa kog ice guys. Ngani ko kabisi guys. Itong nadunggan guys nga napunitan no si kuan, si pangalan to lang bidaw guys. Napunitan yun siya no tungod sa consumption o na to sab nito biga ay lang halinon kaayo rong ice guys tungod sa kainit sa panahon no? Muna magkumpas yun tag maligyag ice kay di naman ni mahalin pagting ulan na o kung mahalin magani ginagmay na lang kaayo. Ang ice diri guys, ani kadaghan na 3 pesos. So sa uban guys no, like sa Cavite, dito man ko, inanira kagamay ang ice 5 pesos na. Balok ko. Nagkaon na mag cake. Umanang suka. Mo ni 3 pesos diri guys. Normal naman ni siya nga sukod no. Sa una tag 2 lang jud ni no, pero karon dili na madala guys og tag 2 tungod sa pamahal na sa kuryente no. Ang mga palikunon tanan jud nag-adjust guys tungod sa inflation. Maklaro ba ko diha guys? Pangit lagi ng cellphone na oy kay di na kayo siya mo ngit na siya guys. But naman yung cellphone na ni nagkadugay nagkapangit ang cellphone guys. Siyempre alam mo din ang cellphone no? Kay tangible wala na siya, tangible material meaning maguba kasya or baho sa tangible. Okay na niya sa kaadlaw guys napulo ka ice sing i-refill.
Umilig sa'yo ang puso kong ito. Bakit natin sa isa gabiing dako guys, grabe ka iba. Nang grabe na takadakog bayron ano. Tungkol sa kaigang guys, nag-order na yung kog aircon kay asol ba niyo eh. Namang suka. Ano magyabo ang kuan? Oh, dihara na. Solo flight ta karon guys kay watay budget. Watay sweldo. Kay YouTube may kayo kita. Oh. Pila? Fatima G. Mm. 180 cash in. Unya anang cash in kay magtiwas sa ato ang outro video no. So atong buhaton karon guys, magbasa ta sa inyong comments sa niagi na tong upload no. Anyway, morag na human ang ida na iba na guys no. Og mo ni atong isunod og upload. Hopefully maapas nato ni guys kay murag katugo na jud ko kayo. Salamat nga pala no sa part 7, 292 views. Og from Sarah Tihano 2318, thank you so much. Siya ang atong nag-iisang commenter from there. Og naka-earn tag revenue guys nga 15 pesos. Okay na lang na kaysa wala. Thank you guys sa mga wala nag-skip og ads no. Isip suporta sa atong channel. And anyway, I hope ang inyo pong minawan guys no ang atong Dodong Variety Show sa una no nga karon giilisan na kog pangalan guys nga Dear Lara Stories. Tungod kay kato nga channel or kana nga channel is intended lamang na siya no para sa sincere, para sa Dear Lara Stories guys. Ay hope niyo pa ni suportaran guys no kay nindot man pud ni nga mga istorya diri guys no. Later reading ni siya guys. Gibilaran yun ako ni guys no kay matag alas 12 jud ni siya magsugod hangtod makadlawon. Pero ako ra mang ipasadaan guys nga nag-record siya no. Og pagkabuntag na nako i-edit. So ganyan na akong trabaho guys no. Tuloy-tuloy gyud siya. Guys, inyo pong supportaran po tayo na akong FB page ang Dodong Good Vibes. Again, it's Dodong Good Vibes. Tungod kay sa title pa lang guys, no. Nag-post ko dito mga pampa-good vibes nga mga video, no. Para sa kalingawan o katagbawan. So I think that's all for today. Kay nagpaabot guys ang mag-cash in, no. 180. Akong soki guys. So again, this is Dodo. Bye for now and good night. Sleep well everybody. Tugon ako kayo guys no. Thank you so much. Good night.